Ako si Carlos. Ginaingon, ang tinuod nga gugma, dili ka pasakitan. Dili ka pahilakon. Labaw sa tanan, dili ka magmabudhion. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Carlos? Ano ba yung ginawang milakaw? Ang sabi yung mga pangita? Ang akong martilyo ay Ha? Ang saan man mo? gamiton god. Malay tagi ko inida. Ay, lakaw na lang, oy. Panghuwam na lang sa kauban ni mong panday. Huwam good taon. Kinahan lang magtagsa-tagsa mi Dayana. Ay, lakaw na lang, oy. Aron dili ka malit. Ako rin mahibaw nga mangita itong imong martilyo. Basta, makit-ani mo ha, ihapak si mong uha. O sa? Nga nung ihapak man ako sa kong o, nabuang na ka? Joke ra to eh. Mura magka-guilty. Oh. Unsay guilty? Wa day dinhi nga akong anak nga si Carlos. Wa pa. Kada Sabado man siya mauli dinhi. Mao ba, Diana? Kay dinalian man ang bahay nga ilang gitrabaho. Sige, sa Sabado na lang akong balik. Importante ba nung akong tuyo niya? Ha? Unsa man na pa? Mahangi unta ko niya nga muwam ko kwarta kay magpa-check up ko sa akong mata. Mura mag hanap-hanap naman nga akong pananaw day, Diana. Ay, surtihin niya si Carlos, ha? Oh, Si Pipot. Hello. Ako rin tawag ni mo. si Carlos na nawag, Diana. Ang tig manicure na ako pa. Sige. Sige, Diana. Ato na ko. Ay, kalimot pagsulti sa kong anak, ha? Nga may tuyo ko niya. Kakaning Pipot. Ay, di man makasabot. Kingnan na kung ako rin manawag niya. Dali man. Hinita ba yaw eh? O na nakapayat sa atong trabaho, bay Carlos. Init gani, di may mo magpalandong. Sagdi lang bay. Agwanta lang ta. Total, inig kasabado. Muli naman ta sa tagsa-tagsa na to kapamilya. Ako bay, wa ko'y gana mo pauli sa mo, ay. Ha? Ano man? Di ko gana mo tanaw sa dagway sa kong asawa, bay. Murag demonya. Ha? Usa? Ano man? Ay, giluod ko niya, bay. Ha? Baga kignaw. Yeah, Nanglaki. O yeah, di pa yun mo pahawa sa mo. Asa man ko na siya paingon kung ako siya palayason. Uy, nang lucky imong asawa bay? Uy, simbak ko kada, Carlos. Malaka. Nanimbak ko mang yun. Ang asawa man sa akong kauban panday ang nang laki. Go, dili may ikaw. Samang kaw eh. Sure ha? Sure. Kay di ba yung mahitabo, Carlos? Kay silingan na tao, dapit sa imong amahan. May malilong ka nila nga daghan naman ro mga marites. Albores? Sa baday, Oh. bago ba akong kaliko. Ay, kapoy ko, Diana eh. Gusto kong mapahuway kay grabe, may kahago sa mong trabaho karon. May noon, mas may rapod, uy. Kigikapoy po kong Pipot kahapon. Pa, manghuwa mong kuno kag kwarta nako. Pila man? Kuratan na tanin mo, eh. Kalit kayo pa. Ay, di naman yung tuyo ni mo, Carlos. Aw, mga magisulti nako ni Diana. Kanang imo asawa, may mibaw ka. Nang laki na. Unsa? Daghang silingan nato nga nakakita nga kanang imo asawa, kung waa ka na sa inyo, musod sa inyos bibot. Ang silingan na tong ex-convict? Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Aray! Oy, bay. Gay! Kay... No, sa mangga. Sige, magkagaigo sa martilyo. Huwag man ko mahimutang bay. Ha? Ano man? Mato di papa. Nga may laki ko nung pasuldon sa amos Diana kung ni akos trabahuan. Na! Mauna gibuhat sa kong asawa, bay! Dali, so tayon, Pipot. Ay, mingaw na kay ko ni mo. Ano man ka? Kunin mo itong baga sa kong i-text ni mo. Kung man na to karon. Tawagan mo ko mo
wawat. Ay, kaduming ko na lang. Ay, kisa pa doon pa mangkuha tagang Carlos ang sweldo. Uli lang ko. Ha? Isusoy mang lood dyan dayo. Ay, yako'y kwarta. Ay, pero palit man na magbugas og sudan ko. Sud naman is tulo ka adlaw. Sultian ni kakapoy, biya kay dasok ni mong kanana ka. Ha? Hala, ay, mulihok mo sad ko good. Palagi baliho ka, pero ako may grabe yung lihok. Pero baliho ka. Mangwinta man noon. Sige ka na lang. Punin na yung Domingo, ha? Sige na lang, uy. Pakauwaw maning anaka. Tinuod pad ang chispis nga may laki siyang pasudlos ilaha. Huh, akong adtuon ang amahan ni Carlos aron iya ning mapahibaw. Salamat siyang pagsulti, Mare. Gisultihan ti kapre aron dili mo makaingon nga konsentidor ko sa gihimo sa akong anak. Tawgi si Carlos pre aron siya mismo ang magasakop sa pagbudhi ni Diana. Hey! Sus, balik ko. Bay, kung mapauli ka, katunga na sa adlaw ang dawaton ni mong sweldo para karoon adlaw. Bahala na. Mas palabihon ako nga masakpan ko ang akong asawa o ang iyang laki. Kasat na ko eh. Ikaw si babaw, ikaw si babaw. Sige. Sige na. Ikaw ni Tari, ha? Bahala ka niya. Dubliho mo ka mo. Dubla sa rin mo pag dasok niya, idubla. Okay. Di mangira ko ni Ibton. Okay, ganang, ganang. Ganang, pas. Ha? Oh, may kiniuli ka, Carlos. Naapa ba sa amo ang laki ni Diana? Naapa siguro Carlos, naapa. Ma, Kaming duha ni pare ang mutabang nimo. Kay dili ko konsentidor nga pagkainahan ni Diana. Susiya. salamat ma. Kapoy kay ko sa akong trabaho. Unya ang akong asawa. Gikapoy mo di ay sa laing laki. Kung nagmartilyo kas gitrabaho ni mong bay, ang imong asawa gimartilyo pug laing laki, paita. Hindutan mo dahil. Nya, sige pa ta. Ang gilo ka ganina sa pamati ko eh. Muro gisuyop-suyop. Inday. Nya, usa pa lagi. Sapa. Yan ka. Straw na lang. Sige na. Unsa ba ka? Kung tapos sa mga ana, ha? Ikaupat o ikalimag tunga naman siguro to? Usoon pagkatagbaw na ako nga di man ko niya Ron. Kay gikapoy naman ko na siya inikuli niya. Mga ikaw na lang po. Total, kuan ka nang. Unsay ka na. Unsay total. Unsay kuan. Ka nang. Ang unay ka lang sa imo, ha? Di butoy. Laki klaruhan. Mabdus ko niya imon ni. Joke. Dili ni joke, uy. Bangag sa lungag. Muram kag OG Rax. Bangag sa ilong siya. tong iya. Basta na. Sige na, be. Insert lang eh. Last round na lang niya. Last round. Okay. Sige na, isuit na. Ay, kagilok ka na. Kagilok ka dyan. Ay, doon ay balita sa... Sa una dagko na karon ikagmay na ko pero daghan kayo 100 at bukang bitaw. Ako ganahan. Tanawa. O di ba? O giring no. Tanawa. Ay! Batasan! Huwag kami na uman! Do kaniya do kay gi-scooter pa mi do. Tawra na ko biring. Pagkapuwaw ka man lang kaya na! Carlos! Pasaylo ako ninyo! Game natin ka, kangol ko kabihana ka. Itong higayon na.
Wa ko'y gibuhat nga samtang nagmartilyo ko dito sa among trabahuan. Ang ako sang asawa, gimartilyo sag maayo sa ex-convict niyang laki. Wa kabae. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Carlos dinhining tulumanon. What's the style? Nagmartilyo ang banag, imartilyo sang asawa style.